Hi guys! Good morning mga barangay. Today is a special day. Talaga akong baby guys. So today guys, birthday na around 24 na ko. 24 na ko pero murag po research na. Tama sa pagka-baby face atong na. Ano guys, mag-iha magbaboy. Dili para handa sa akong birthday kundi ibaligya. Kaya iwatay kwarta. Atong handa rin kay kwarta. Pansit ra guys, pampahaba ng life. So, naog na ta guys kay mag-iha na may coffee. Murag nag-init na sila nga basta subos. Itong naogan guys. Uy, shoutout tayo ko ni Boss Rockbird at 23. Ay, by the way guys, nananta ko yung ticket pa doong Bohol, pa doong Cebu. Kaso na-cancel. Talanis dapat ako bumiyahin. Kaso kinancel nila due to mag-ECQ ulit ang Cebu. So, itatry ko na lang mga barko guys. Guys, tara guys. Dahil na ta. So guys, dahil na ta. Bukal na ma? Bukal na? Sa pagmatanho guys, expect ko nga grade ko sa kumisis. Kaso kasaba mahinagi sugat hinuna best birthday na ako. Kaning tao na dyan ko sabi nung sa una si Uncle Mayroong mag-grade na to. Ano pa? Pag-greetings pa nataas kayo karang. Kasab ano na ta. So tara guys, atong dahan. Wala pa isulod ang kaha guys. Kaya may ihawan guys. What? So guys, doon namin sa babuyan para mag-ihaw. Shoutout day ni Shell kay may naghaling dire. Shoutout di Ma'am Elma Montali TV. Ito na may ihawan ako. Ngayon na makadiha. Kaya na ihaw ng kapare ko kaya medyo dako-dako. One eternity later. So guys, malamay ka na apod-apodan ng mga unod. Amang gibaligya mga brother niya, mo rin habilin ulo niya. Ay gamay sa unod. Na ay isang braso natahi kay gamay ron mga brother. Bibi! Mba! Bibi! Ay, dumalingi ay. Mba! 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 Ikabe. Class open lang, be. Class open. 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 Sige na. Asus. Class open. Sige na. Ang tit lang, be. Mahal, be. Ang tit. Asan tit, be? Ipakita ang tit. Nanami tit. Doha kabuok. Kaya doha man kabuok. Tits na, tits. Shoutout tayo ko mga prekoy. Shoutout ni Jorik Pasimono FLM, ni Entrancers, Chai Explorer, Ili Husuda, ni Boss Buburam, o kay Richard Dalag nga napalaw wala ko kadayan sa Bohol. Subscribe mo sa ila mga pregaya, especially kay Mac.Bar23. Kung gusto mong madagag subscriber, join mo sa ilang live stream, subscribe mo sa ila. Kusugay na sila matabang, especially sa mga subscribers. Kuha sa namong cake mga pregaya, kaya namin gipalit cake sa gamay ng Ay, kuha na tayo. Pimansari. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Happy anniversary. Pakita pa sa kong vlog. Tiyan pa kayo. Bisan pagbago kang mata, ikaw gapan ang pinakagwapa. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Last. Ikaw ang pinakagwapa, pero ikaw pa ang pinakamaldita. Kuan good. Happy 24th birthday. Masa sih sebenarnya. Mbah. Karang ba ka ni mbah? Mbah. Smile, be, smile. Smile, pakita tit, be. Pakita tit.
Dili na. So yun mga parkoy, nagkuha na mo ang cake. Wala lang na ako na video ang pag-adto sa lungsod kay kan. Init kayo. Litsonon dato na mong ulo sa baboy. Naday litson baboy nga ulo na ulo na lang ito yok. Ibo mga kinabuhi mga parkoy, ulo ko kasi yung litsonan ko. Karon ra, litson ulo pa dun. Ang oras lang ito yung kapit ang luto. Bah, liar ang crispy oh. Bah, balhin mo pwista mga parkoy kay aso kay dito sa Pikas. No, luha daw sa aso. Lami kay tuyok mga parkoy niya na Red Horse ba? Red Horse, baka naman Red Horse sponsor naman dyan. No. So ha, gaya mo luto pa ng lechona. Ura. Uy, sigag mayo. Manipulutan ng mga pare kayo. Gatas o dugo-dugo. Paita eh. Pait kay wak na. A few moments later. Luto na mga prekoy. Uy, kalamian eh. Kagumkong kayo. Oh, humo kayo. Sama na kong handa mga prekoy. Minodo niya. Naipansit. So, yan lang mga prekoy. Simple but terrible. Salamat sa mga kasanira. Si Inday Jenny, si Inday Badiday, si Mama. Si Bibing tulog na tala. Kuya kagduyan mong bibi oh. So, naday pakapin mga prekoy, naday cake. Uy. Salamat sa cake ging. Happy 24th birthday. Yan. Para naguwang na. So, instead of panihapon ni guys, una lang ikaw ko pamibinil to. Nasir, kaya nasir. Lechon ni mo. Asan lechon guys? Ang lawasan ni, nawa ba? Kinitaan ra mo sa kalsada. Sekarang. Ang ajian sa... Okay. Ajian sa niya itong lechon, malagulo ra. Day. Lord, salamat sa grasya nga nasa tubangan karon. Salamat kay nakabot ko ng tuiga. Nagpakaroon ako. Tinaot, nakabot ko 55. So, Lord, hinaot na ang akong wish nga mawanan ng virus. O katagan ko naman, katagan minimo pagkabustod sa raos ko naman. So, maraming salamat. Kansal. Kumus mo yan? Ba? Kuha mo, pwede ka ng konslot ang litsong ulo. Paksiwa na lang. Hindi mo kapasar. Hindi ka pasar. Panit rin ka ng mga pare. Gumkum kayo. Lamig kayong parit mga pare. Kagumkum. Similtang. Do it your own mga pare kaya buhay mo video na to. Lamig kayo minudo mga pare basta naipinya. Is nga basta lamig. Wala pa bisita mga pare kaya kanihapon mong gudutan niya. Ni una lamig kaon kay on pa na ito. Pang apod-apod na may mga pare kayo inaghapon. Ihatod-hatod kada balay ba. Kamera lamisa kung magtapok di kasya. Tatad mga pare kayo na ko shoutout. Tomorrow for sure. What's up mga barkoy? Day after my birthday. Maligo nga diri mga barkoy. So, namin ng labang ito sa babaw mo ng buwa ron. So,
nagbanlaw naman, hapit na mamuman. Mawa na ng buwa-buwa niya. Nasa titanan diri mga pre koy katong pasol nako sa awang bitaw. Tanaw na to nabay ni kaon. Agoy. Ubos na mga pre koy. Nako, kinain na mga pre koy, ubos na. Dapat sa isbuntag ni sa tanaan mga pre koy kung maglaang bitaw mo, ako mamasod mo. Na kinaak ka no. Kung ano siya mga pre koy, ang balanghoy ba niya, gihiktan ra ka ng bani sa saging. Dapat ang mas nindot anang masol mog awang mga pre koy, kanang lubog-lubog para hinahinayon yung pasaka niya kung nainikaon, anaon dayon ba. Nga na ang isa sa pamaagi na mo para makakuhag awang nato sa bukid. Dito pa may sa Vice Iring, sa Kabasakan, dito sa Hitapi. Mana mong gamit para makakuhag ka ng awang ito. Pwede po sapal mga pre koy. Ibutang yung hapon niya, tanaw na buntag. Buntag tapos tanaw gabi. Sus, manggiitom lagi ng mga pre koy. Mabaw man. Mabaw. So mga perkoy, shout out ata. Kanina ko shout out mga perkoy. Atong sa kutob ra akong na screenshot kay sawa may signal dire. Pero bawal ako sa rin mga perkoy. Ang ating shout out mga perkoy si Marvin Polio. Boy! Ay, boy. Balik daw! Pero mga perkoy si Kaotoy TV, shout out. Si DDR, ang ato rin mga super chatters mga perkoy. Si Vids in Vlog, Japan Life Vlog, Siska Gimba, o ni He Like Me. So, maordo ako nagsuwat din mga perkay ba? Pasensya naman perkay ha, bawal ako sunod. And gusto lang ko mapasama sa tanang integrate o sa birthday sa ko ha. Actually sa mga good friends na mga followers ko sa YouTube subscribers na mo. Nagasalamat inyo mga perkay sa pag-greet sa ko na happy birthday. So, maordo mga perkay kay ligo na po! So yun, bye-bye mga pringay! Hali ko share na nga video kung nalinga mo. And kahit binirdihan na lang ninyo na mga pringay, balik ko share na o ay kalimot sa pag-subscribe, like and comment. So yun mga pringay, daghang salamat! Peace! Bisan pag-awayon pero malipayon basta kauban lang taka. Bisag medyo strikta may pagkasilusa promise na ko ikaw ra makasabot ko kay mura gusto raman ka og lambing gusto kang kiligon happy lang ta.